Pag-ampo ngadto sa Espiritu Santo. Kunsad Espiritu Santo, ug pun-a ang akong kasing-kasing sa imong mga balaang gasa. Himua nga mahisama kanimo ang akong gugma, aron dili ako makapasakit sa bisan kinsa. Ug baka pasaylo usab ako sa bisan kinsa nga nakapasakit kanako. Tabangi ako sa tanang mga pagsulay sa kinabuhi. Lamdagi ako sa akong kangit-ngit. Tambagi sa akong mga pagduha-duha. Liguna ako sa akong kahuyang. Tabangi ako sa akong mga panginahanglan ug kaulaw. Panalipti ako batok sa mga pagpanglinla ug hupaya ako sa tanang mga kasakit. Mapuanguron, paminawa ako. O Espiritu Santo, ug ipadanag ang imong kahayag sa akong kasing-kasing, sa akong kalag, ug sa akong hunahuna. Tabangi ako sa pagpuyo nga balaanon, ug mutubo sa kaayo ug grasya. Amen.